Usa ka international boxing judge ug program anchor sa radyo midusog reklamo batok sa Visayan Electric Company didto sa Energy Regulatory Commission. Aniya ang report. Giakusahan ni Edward Ligas ang electric company og overcharging o kalapasan sa Section 21 sa Republic Act 11496 Bayanihan to Heal as One Act. Gifile ni Ligas ang iyahang complaint sa Energy Regulatory Commission kon ERC. Midagop siya sa ahensya human matod pa makasinati og grabing pagburot sa bayranan sa kuryente sukad mahitabo ang pandemic. Matod ni Ligas nga sa wala pa ang pandemic mo average lang siya og 3,400 ngadto sa 3,500 ang iyang bayranan sa kuryente matag buwan apan sukad sa buwan sa Marso human gipatuman ang lockdown miabot naman sa 6,923 ang iyang nabayran sa duha ka buwan. Sa buwan sa Abril misamot siya kakugang dihang niabot na sa kapinjismil ang iyang electric bill nga sobra sa midubli siyang naandan nga bayronon. Hangtod sa misunod nga mga buwan, padayon ang pagburot siyang bayranan sa kuryente. Nangutana si Ligas sa meter reader sa monthly average consumption apan wa kini masayod sa giingon niining ECQ bills. Kaya atong nakita gud ang sa akong kabahin since April hangtod karon October ang akong billing sig kada buwan nagsaka miburot siya ba nga unta doble sa akong monthly nga average sa konsumpsyon. So wala pa ang lockdown, gamay raman akong mabayaran nganong nagsige magsaka. Magpatabang usab si Ligas sa Senado aron masusi ang nahitabo diin matod niya dili lang siya ang nakasinati niini. Nanawagan ta sa tanang mga konsumidor nga nabiktima sa biko nga mupile sab og susama nga reklamo kay naamay gitawag na to ga kanang complaint na daan ngadto nga form nga imong lang pilapan. Sa official statement sa Visayan Electric Company, pinaagi ni Queenie Bronce, ang head sa Reputation Enhancement Department, ilang gikasubo nga nakamugna og kalibog sa ilang customer ang billing sa kuryente. Gidapit nila ang mga konsumidor nga dunay reklamo sa bayronon sa kuryente nga makikalayon sa ilang customer touch points. Gipaniguro sa electric company nga higpit nilang gitamod ang balaod ug ang mga palisiya sa ERC. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.